Every time we hear the phrase, "It is finished," consummatum est, two things immediately come to our mind, the positive and the negative. The negative, which means that we have run out of options, no more turning back or second chances to make corrections sa mga kasaypanan sa atong kinabuhi. But we can look at the positive side, that indeed we have done the very best we could to the best lights God has given us to the task given upon us. Mission accomplished. Sa atong Kristohanong pagkinabuhi o pagtubo, usa ka realidad mao nga aduna gyud mga higayon, din kita makaingon nga natapos na ang atong mga kinaugalingon nga tawhanon natong tinguha o kabubuton kon permissive or self-will, o nga gitugyan na nato sa hingpit ngadto sa kaytas-an ang consequences o dangatan sa atong kaugmaon sa atong kinabuhi. Mausab kini ang nahimong personal life testimony ni Pastora Ana Eleanor Intrina. Siya ang president ug overseer sa Jesus Christ Majesty Church dinhi sa siyudad sa Davao. Alang ni Pastora Ana Eleanor, usa siya ka buhing saksi nga ning kinabuhia may mga panahon gyud nga moagi ta sa gitawag nga mga crossroads kung sangang daan sa atong kinabuhi. Din kita sulayan kung unsa ang atong mga desisyon sa mga dagkong issue sa life. Pananglit, unsang propesyon ang imong pagasundon. Ang akong kinabuhi sa una yun nga sa batanon pa ko, kanang nataw mong gugong nga Kristohanon o guarded by parents ba. Sa akong pagkabatanon ana, nagakuan dyan ko, murag na po gamay struggle ba. Na, patanaw ko sa akong mga friends, nga they are happy, sa lang mga barkada. Kunya ako, naaman, pero limitado lang. Sa diha na ko nung nakadawat na ko ni Ginoong si Cristo, akong personal manluluwas. Diha ko na-enjoy sa akong life nga, the beauty of a Christian. Hangtod nga, naminyo ko, nagkaroon kong struggle ko, ups and downs sa life, problems. Nga, sa akong ambisyon, nga, buwa na ako makuan, pandiha ko nakakuha og kalipay nga, naaday ang tinuod na kong kalipay sa itubag ako sa maungkuling sa Ginoo nga nahimo kong alagad sa Dios. Hangtod sa akong panginabuhi, na tabangan ko sa Ginoo, ang problema na ko sa pamilya, nasulbad. Sa diha akong nidutdot sa pag-alagad diha sa Ginoo. Hangtod ang akong mga anak, kung pangay sa Ginoo nga makahuman sila sa edukasyon, kay na ako 3 children, gihatag yun sa Ginoo, nga nahuman sila, nga ako mo undang, bisan dako kay gatubang nako nga mga problema, wa ko maundang sa pag-alagad sa Ginoo. Mas labaw kong nidutdot sa mga panginahanglan sa panimalay, edukasyon. So salamat sa Ginoo kay kanang tanan, ang Ginoo gayud mao gyud ni barog alang sa akong kadaugan maghangtod karon. Usab gipaambit ni Pastora Ana Eleanor Intrina nga siya usab sama sa uban nakasinati sa daghang mga critical moments sa kinabuhi, gadin siya ni sangpot gyud sa pag-surrender siyang human desires kung tawhanong tinguha. And looking back, si Pastora Intrina nagtestify nga wala siya'y mga pagmahay kung regrets sa pagdesisyon nga moentra sa full ministry kung pagpangalagad kang Kristo. Sanglit, base sa iyang personal nga experience, gigasa man sa kitas-an ang tanan niyang mga panginahanglanon og sa iyang pamilya. Apil na usab ang gimithi nga peace of mind and peace of heart and true happiness as well. There was a point sa akong life, ana, nakatong surrender na ko sa Ginoo kay. Totally surrender katong ninyo na ko do na ako'y anak, struggle sa family, struggle sa family lang no daron sa ganaan na din edukasyon sa mga bata. Kaun saon na ako pag-pursue na ang usak alagad sa Dios wa gyud sweldo. No? Kuan na din na siya voluntary yun na nimo apan ang Ginoo di tagiya sa bahanti. Doon na day tandugon sa Ginoo nga pamaagi. There was a time nga surrender na ko Lord kung saon na ni ipadayon ko kaniya kay ang milagro nga nahimo sa akong kinabuhi, ang akong anak na himo nga
scholar. Wow. O ang Ginoo di nagpahuman sa ilaha, wala ko'y taong kuhaan og mga problema. Ito lang jud ko nisulti ngadto sa Ginoo. O nag-alagad lang jud ko bisan sa kalisod sa init ug sa magbaktas magani, sige baktas mo na. Nga malipayon ko nga nag-alagad diha sa Ginoo. Hangtod jud ang Ginoo niyo provide sa tanan, hangtod ang akong mga anak nakahuman. Wow. Doon ako'y lawyer, doon ako'y scientist, ngayon ko siya kana ang iya karon is doctor of kuana siya, PhD siya. Ang isa na ako is unfinished siya sa wala sa graduate sa maong engineer pero nahimo din siya nakatapos. How many children do you have? I have 3. All professionals? All, nanya ko sa nangalagad siya sa Ginoo tanan. Hangtod karon. Gipaambit usab ni Pastora Ana nga ang matuod nga kadaugan diha sa atong kinabuhi makabot lamang nato pinaagi sa pagsandig diha sa buhi og labing gamhanan natong manunubos nga si Kristo Jesus kinsa mitapos na sa atong mga kagul-anan, atong mga kasaypanan, atong mga kasalanan aron ikaw ug ako kasama matuod gid kita nga magmadaugon. So, pagsagit sa Ginoo, shouted to God, "It is finished!" So the grave was open, the curtain of the temple from top to bottom, nasiak yun na siya. Ngayon pa, bisan pag 500 ka kabayo sa wala sa tuo, dili yun na makatunga ni anak nga kuan, na maong curtain. But it is the power of the Word of God. Nga na, humana ang iyahang mission sa katawhan sa mga pag-antos niya. Sa kapaitan nga nahimo mausap sa ato karon. Aduna jud sa atong pagkatao, aduna gyud panahon nga tapuson jud sa Ginoo ang imong problema. Basta dili jud ka mobiya kanya. Laliman sa pag-antos ni Kristo sa krus, gikan sa 1 hangtod sa ika-5, di pa sa nakasagit sa ika-1, painom pa siya itong maum sa itong uban, napait kayo, apan pagsagit niya anak, bisan sa kamatayon, tagaan kagkaluwasan sa Diyos. Tagaan kagkaluwasan niya, ang tanang tunglo karong igsuon, wala na sa tuwa, kaya nahuman na. Sa iya lang kamo doon, baka doon na ta, kaya naabri na ang templo, pangayo na sa bisan unsa. Wala na tayong tao nga atong agtuon, nga magdala pataghalad, aron ta maluwas. Diretso na kanya, tawag kanya, kaya na ang kaluwasan sa iya. Karon, dako kay natong pabor than the people before. Kaysa una naglisod sila, magkuha pa sila ng mga hagad-hagad. Karon na tuo lang kang Ginoo Kristo ay mo personal manuluwas. Tuhuin lang siya nga siya ra gyud ang nagpakamatay sa krus na banhaw sa ikatulog ka adlaw. Karon ka nang miingon dia nga sila maoy si Kristo. Ayaw na mo kuan anak pasas Biblia. Kay naa kaniya ang atong dakong kaluwasan. So kanang ikaunom kaluwasan nato na maunang mensahe sa atong kaluwasan. Na maluwas ta sa atong kalisdanan, maluwas ta sa tanan atong problema, malipayon ka na karon igsoon kay nagpakamatay sa cross. Ningon na ang Ginoo, it is finished. Karon igsoon, humbala na pud imong problema ron. Duol lang kaniya, dawata lang siya, tuoy siya, alagari siya, kay mahuman jud dunay kahumanan ang tanang problema. Kalipay nga lulun ang ihatag sa Dios kanimo. There is life after death. Mga kasama, genuine victory sa atong kinabuhi can only be achieved together with Christ or in Christ. Apart from Him, we can do nothing. But with Him, everything is possible. We can do everything. Ako si Radyoman June Duterte, alang sa Holy Week Special 2021. May God richly bless you and your family and keep you for always. God bless.